Taytagan! Ang Barangay Taytagan usa ka komunidad nga naglangkob sa tulo ka purok. Mao kini ang Purok Nangka, Purok Lanzones ug Purok Balimbing. Sa Barangay Taytagan adunay nindot nga simbahan nga naghatag og espirituhanong giya sa mga residente ug naglangkob sa kasing-kasing sa komunidad. Ang Barangay Taytagan usab nailhan isip usa ka tinubdan sa barbecue sticks nga ginagamit sa daghang mga okasyon ug selebrasyon. Ang mga lokal nga negosyo nagbugna og nagbaligya niini. Ang Taytagan adunay malapad nga mga basak nga ginagamit sa pagtanong sa mga tanong ug sa pagpangadam para sa maabot nga mga tanong. Dugang pa, ang Barangay Taytagan adunay hapag garden diin nagtanom og dag-ani sa mga tanom nga mga gulay nga naghatag sa mga tawo og sustansya ug kalipay. Kini nga mga gulay mao ang importanteng bahin sa pagkaon sa barangay ug nagpasabot sa kalig-on ug pagkahimakas sa mga lokal nga mag-uuma.